Magsuon nga mamaligyaay og prutas midangop sa Talisay City Police Station. Mireklamo sila human giingong dagmali sa masakop sa Task Force Talisay. Nagplano ang magsuon nga mupasaka og kaso batok sa mga sakop sa Task Force Talisay. Ang report ni Femery Dumabok. Gipakita sa magsuong sila si Gidiel Auditor, 33 anyos, ug sa iyang maguwang nga si Baby Jean sa Talisay ang ilang samad ug bunog diha sa babaw sa tuong mata ug sa ubang bahin sa ilang lawas. Nakahukom ang magsuong mupasaka og kaso batok sa mga sakop sa Task Force Talisay. Human madagmali gahapon sa hapon sa may poblasyon. Namasangil sila nga way pananggid ang pagsakmis ilang tricycad ug giyabo ang tinda nila mga prutas ug gikulata pa. Lugon man nila ang mga tinda. Unang di sa namo ihatag moto na kuan guro sila lagot. Pangkulatan lang nila. Amo sang gipanggunitan. Oto ilang gipangyabo na lang. Sir, pwede na ito istoryahon. Makikistorya akong Sir Edwin. Ay lang sa dada. Kay lisod kayo, mga lata niya akong prutas bago po yun yung kompra. Di, wala na. Apan gipasabot ni Edwin Yerves pango sa Task Force Talisay nga kanunay na silang nipasidaan nga limpyuhan nila mga sidewalk gikan sa mga nakababag niini nga misangpot sa komosyon gahapon. Andami noon sila nga atubangon ng unsa may reklamo. Instruction na kinahanglan gyud nga og Monday wag gyud mamaligya sa sidewalk. Gani nagsige na sila og kanang warning nagka-initay unya dunay nagsinumbagay. Sa sinumbagay between task force ug ang mga vendors. Nga pakisusi sa kapulisan na doon nakitang probable cause aron ilang ipasaka ang kasong slight physical injuries. We are preparing the documents so that we could file charges. The victim is willing to file. When they perform their duty, maybe there was resistance, then murag na sobraan siguro. Oban ni Rinante Quiñones. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.